wish you a Merry Christmas! We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year! Yahoo! Karon pa yung ko nakabuhat og regalo na pinakadako kay isang libutan ba? Mao ni siguro the biggest gift in the world! Oh, tanawa! Dako kayo! Ako na dyan nakabuhat og ingani ba? Isa ka bulan pa dyan ako ning binuhat ba? Dili na ni basta-basta oy! Maglisa na manganitag daw gani oh! Bugat kayo! Asa ka si Berto no? Kay hatag na ko ni sa iyang regalo na ko ba? Kay karon, kay hapit ang Pasko, magbinuot na si Arky. Mao ganing manghatag na kong gift. Manghatag kong gift pero sa ako mga kalaban. May taon sa nako tong batabi. Asa na kato no? We wish you a Merry Christmas! We wish you a Merry Christmas! Wow! Hinduta dyan sa kundulaan, oy! Lamborghini! Di remote bagyod! Nindot kay sa pilis ba? Layo pa ganing Christmas! Nagadawat ako gift! Nag-import yun sila magpapabay! Nga palitan ko ani nga mahal biyan eh! Ako naging pinakaswerte nga bata sa kalibutan ba? Kay gipalitan ko gold na sports car! Nindot pa dyan purma! Di pang karaan ba? Latest bagyod! Daw ato ng pandaron daw! Wow! Kusog yung kayo ni mundagan ba? Klaro kayo! Ako saan yung testingan ba? Mato ko sa unahan kay plane! Asa man ina ko'y padagan no? Nagkuhan man diri ba white plane? Need bang kunig super highway ba? Kay luwad ba yan eh? Ay! Dili na lang nina ko padaganon diri! Kay basig magasgas! Ba't sira ba kayo? Basig maluoy na ko ni! Bibi Lamborghini na ko! Hala! Si Arky man ako! Dakuhan ang regalo yung gidalaon! Ayo! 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 Ala! Oy! Bert! Woohoo! Oy ay! Dakuha na yung gidala nga regalo eh! Kasi naghataga na! Actually, hinaguhan ko na isa ka bulan! Ako rin nagbuhat ani! Wow! Kaipot po ni mo ek! Oy! Asa man ni mo ihatag? Actually, gibuhat ko ni para ni sa imo tanan! Gusto lang yung kumubalos ba? Sa tanan mga sala na akong gibuhat sa imo ha! Mao nang nag-ibot yung ko para sa imo ha! Hala! Maka-appreciate man ka art! Daghanag niya abot blessing sa ako oy! Napad yung Lamborghini! Unya, muhatag pa yung ka-gift sa ako ha! Gibuhat na ko ni! Kay hapit ang Pasko! Dapat magmahala na na samtang wala pa'y Pasko! Hala! Nibuutan na lagi karon art! Siyempre, magbuutan dyan ang tao basta hapit ng December! Maghinatagay manggod na gift! Ay! Makahilak man puntaan ni oy! Unya, wala man ko'y gift! Ay! Pero kanina lang! Hala! Hala! Unsa ni? Exchange gift ha? Oo! Muhatag man ka sa ako! Ihatag lang po nila ko sa imo ha! Ala! Bisaging ana ra kagamay no! Ma-appreciate yapon ako! At least ingatag ka! Mao ganin no! Maulaw man kog! Wa ko ikatag! Unya na kay gihatag sa kuha! Maong swap na lang taan ni sa kundulaan! Di ba change skip na lang ba? Magminahalay na taron kay hapit naman Pasko! Makailak mabutaan ni Bertoy! Kani, di mo ka magmahayan eh! Kaya nagkakinig sulod! Dagko kindulaan! Niya daghan pa yung kayo! Wow! Na-appreciate ko na ko yung regalo art! Dugay na din nagiplano! Bisag unsa ba na kasipat ng tao no? Mabago lang na gihapon no? Parehas ni mo karon no? Gihatagan ko ni mo gift! Sige na! Mag-change gift na ta! Sige sige art! Excited na ko! Abrihan na! Ako po Bert! Excited ako sa imong dulaan! Nga nindot kayo! Lamborghini pa yun! Sige na art! Change gift na ta! Sige, sige, Diara! Wow! Thank you sa gift, Bert! Wow! Thank you po sa imong dulaan, Bert! Di-remote pa yun pa, hindi? Wala, kusog yung kayo mudagan, iba! Nakuha ni Arkoy! Wala yung ko nag-explica niya nga tagan kong ginani ka na kong regalo! Maong thankful kay ko nimo! Bisa kalaban dita, ginagipan dyan ko nimo! Salamat kay sa tanan, appreciate kayo na ko imong gift part! Nakahilak yung ko, Art! Makahilak, mapunta nimo magtanaw ba dyan? Makonsensya, mapunta? Di mo kinabuhi, Art! Karon ba dyan ko nakadawat? Kung inani ka na kong regalo! Ako po gani, Bert, no? Sukat-sukat, karon pa ko girigaluhan o gingani? Mau thank you juga ini Berta. Maluoy jud ko nimo ba? Ay kaluoy sa kuat. Mas lugi bagay ka. Kaya ko kay mong gihatag nya kuha maura na. Pero na-appreciate man gyapon ako bisag ingani ka gamay. Bawi lang ka sa sunod ha. Sige Art, bumawi ra ko sa imong puhon Art. Sus ayaw na una-una Bert. Ang importante naghinatagay na takaron wala ay pagsisihan. Tama sa day Art no. Pwede na niabrihan ako Art. Ay ayaw lang diri. Dito lang na ubrihi sa layo kay surprise biyan na. Sige Art, muna ra ko sa imo. Salamat ka sa gipa. Kay excited ako ni abrihan ba. Sige Art, bye-bye. Sa sunod na tong pagkikita. Ma-surprise yun din siya sa sulod karon. Sundan ako be.
Pasko na naman, ukay tuloy ng araw. Paskong nagaan, diriran ako abrihan ang jeep ni Aki. Unsa kay sulod ano no? Excited na kay ko abrihan. Hindaw. Ragdagan ko kay nagsulod ba? Abrihan na ako ni bay para makakita na ko sulod ba? Unsa kay sulod ani no? Dako man kaayo. Hindaw. Lol, lisuda po ani pagkapilit na Arki oy. Ikuan yun na niya ba para lisod kuwaon. Uy, Gabriel na si Dia! Luya ba tao eh? Hala! Dagana karton na niya oy! Wow! Napay pag-untong karton sa Arki bay! Mura man si Santa Claus bay! Huwag man sulod bay! Ay basig na diri sa isa ka karton! Wala akong yapon! Abi ni Milton na isulod ba? Wala